rescue na to ni Bay. Murag natamaan tong usa ba. Takilid lagi to kay naigo na to. Da kata lagi. Ano Bay? Let's go. Nak, kamang nak. Gubat na ni. Okay. Kamang nak. Kamang nak. Ika nak. Asa kita sti. Uy. Umusil man dayon yung mga bata. Si paagi na to ni nakunak nga maglupig man tato nak. Kabala ka pa. Rekruto na to ang attitude gang. Mas mayo na lang imuhang mga paagi nak. Sige nak, rekrutan niya nak ha. Recruit mo kay paglabang ang tong yuta. Iandam ninyong pusil. Yes, sir! Pakitai guro ko sa inyong gilas, be. Alas terturyon lah. Harbe sa tagbila. Tara. Ta. Ita. Tara. Makatilaw na kita sa tinanom nila. Napo ko'y hunting drink. Mas katuig yung may baid. Kaon pa para mga onta dito. Tara. Pula gid ba? Bigyan ba? Nga ba do? Ano ta? Lami. Labi na nili atong tinanom brad sa. Lami ah. Gubat. Ready na ne.